Hello guys, daghang kadong salamat sa mga grasya nga muna dawat karon tuiga. Grabing ka takeng grasya. Salamat sa Ginoo. Salamat kadto ko sa gihimong instrument si Ma'am Bisminda. Sa iyang mga blessing nga nadawat ija pong gi-share namo. So daghang kadong salamat Ma'am Bisminda ja. Aman taning gipa-stop ning mga panday ja ija pa jeng gi pa-extend og 5 days kaya ako ra lang tay maghinay-hinay ja. Daghang kadong salamat Ma'am Bisminda. Guys, ako na po din guys si Ruby Provinciana. So nanapunta sa itong kusina ni Ruby Provinciana. So majong adlaw, majong buntag, majong pagmata natin karalaw guys. Salamat tas Ginoo kay nakamata pa tabi daw guys kanang kuani siya kanang Bicol Express. Diya ka to Bagyo Beans. Diya si Nicole Ramay nag-assista rin. Diya si Papa Eddie mo nagkudkud sa lubi para dali sa tahang Bicol Express. Guys, naluto na katahang kuan kanang pansit bihon. Bihon isla guys kay mo yung stock lari. Ya, sini ko lang may asisan na mas nito na, diba? Saan pagtimpla, saan pagluto ka na. So padung na may mag-display. Salamat kadto sa Ginoo ka ng murag kawanon ra ba. Isa na isa ka estudyante pa kay alas 5. Wa pa may alas 6. Jagang giluto guys, tarang gamay ra kay basin kuan ba kanang guban way klase kay mo lagi na tuslob gahapon kanang opening salbo dito sa Uslob. Kay basin og way klase ag guban ba. Pero mahalin na nagyapon ni kay nanagali ni order dani atong utan nga tinunuan. So okay, salamat kay Dam Ali Silisio. Salamat. Good morning. So bye. Oy, panapinin tawon. Hello guys, nahurot na ang malinda guys. So mga hipos na salamat kay alas 7:30 nahurot. A few moments later. Kuha ng atop mamo ka ng naraman itang tangan dani og kuha na kanang nanay kulurop hala basa na di ara makabanda mahug dito para di mo talasik ginamit ang dila bahay ganin mag-uber na siya silas pikas mamila na pong butangan og kuan para makabit na tong angle bar si Purlins ang si Purlins day bin pa ana dito no salamat Ma'am Bisminda kay malagi na lagi nang ipa-stop lagi ni guys kay maitag na lagi ko ni Ma'am Bisminda anjay ijang gipa trabaho pa jud ni jag mga panday kay ni kung ako na may maghinay-hinay so gipa-extend pa jud jag panday 5 ka adlaw unsa mo lang ito salamat kadto ma'am sa imong kabuhitan ug imong kamaadyo ma'am lutan ra man nila dadto sud para lang makalusot tong kuan kay di pa man sa pwedeng tangtangan kay mabasa pud mi og tangtangan na ni. Salamat kadto ma'am na lusot ra jud na dadto to anja butangan na rin lang breeze laom gini di bin ha kay bisig makabot dis kuryente bin ilago sa ka si Purlins tawad na nila agka ng si Purlins sukuduguan ka ng
So di jud lalim nga ano naog saka. Oh. Sakas pikas naog sus. Ito na wala. Tingin sa outset. Wala ito. Ito na, wala ito kan. Okay, kaya. Daghan kadtong salamat Ma'am Bisminda kay di jud ni mahingani og di patungod nimo. Salamat jud kadto kanang nag-welding naman na sila diha ganiha. Ja ag atep di pa nato ni ma tangtang jara nato ni matangtang og kanang kuana. Maatepan na jud nato og kulurop kay ro di ma basa dari sa ubos. Ja ag didto ila lamang gituslok dito sa atep ja ila pagitapalan para di mi mabasa dadto buwan. Ja daghan kadtong salamat kadto sa Ginoo. Isang gihatag nga grasya. Hello guys, mazong buntag, mazong kadlawon. Silang duha ka. Dahil ang pamilya sa lawas. Na, kuan ko ka ng subhan. Naga mga lutuon na kaluto o panindag kuan ba niya sila na may magbiko kadlawon sila ng biko kay nag-order. Wala ko naka-video ganiha sini ko may nagkuan dani na nagitapingan namin sa og kuan kanang tapingan ko ni og kanang lunok na guys. Lami ka dun siya guys kay sakto dun siya ang pagtimpla ja. Mala ginadaghang kadto giganahan sang biko kay di pud kauno kadto tamis, sakto sa tamis ja. Kuan ja dan des Nicole. Ila man anak? 400. Kisa man ni? Namata ni desi Rachel, salamat kay kadto sa kuan ja sa Diyos Nicole naka-deliver di ang jangalin. Diyan na pa itulo. So, hapiton na karon ni learn ni followers po na si Jani namo mga burato vlogger si Ma'am Lorna. Ma'am Lorna ha. Diyan mo lagi na guys kanang aghang kamot. Di pa kado din si Jani kanang nag salamat tay pud kado sa mga nag-advise ang gisuwayan pud si Jani na sis kanang kuan Sheila may labs diha sa kuan hanam gisuwa dyan ni sila og kanang gutang pud og kanang omega kanang omega pin reliever man to. Omega. Pero hanang jud kay ba? Gisuwa yan namo ni Ron og palit ko omega. Nang kinahanga lang jud. Kaya ang ibutang nani kay kuara man na mahang mabuto ka tong gi-roll. Kato yung omega nga ano ba? Ja isidri na kung kay kuan ni i-pick up na ni kuan. Ulo? Di usaraya ha. Diya ka nang duha sa barangay. Itagsa-tagsa lang kay tagsa-tagsa ra ba sila dadto kay ako na lang may mga hatudan na anja. Salamat kado ni Nicole kay kuan. Ni papaidi sa jukado sila nagkudkud. Tawar gyapon siya bahala ra jud kuno. Ngayon guguti gawas niyo kumaswitos mga balay ba niya. Ulang ko mo. Pwede ka katong silang balay ni Nakatuod man ko pero ano ba? Ang tao ba? Na naging diri. naikuan ron guys kanang bisita si Nanay Gwen. Nanay Gwen. Mami Gwen. Si Mami Gwen. Mo na nag-award sa unang sugbusog. Salamat sa mga award dito sa unang time mga arang lisera guys ja. Gi-awardan ko. Ja mo lagi guys gabi gilantan ko. Day ningari-dari dia. Salamat. Salamat kay kuha gijahang. Salamat. Gipick up gijahang kuan guys kanang i-order nga biko. Guys nay ning pick up dari pud salamat kaadto kay nag-pick up. Nahimo na ng 500 dato halin guys. So napay duha. Unsa ugma na day ko order. Kaya ba kanina kanang nay mag-birthday. Unsa mo to guys kanang kadong salamat sa mga grasya nga mong nadawat ko rong tuiga. Grabing kadaking grasya. Kanang di ra jud ingog
kuan na ning grasya ha, grabe. Ginakadak ang grasya. Salamat sa kadyo Ma'am Bisminda may gihimong instrument sa Ginoo. Sa mo lagi guys, wa ko na kapaninda ron kay gabi lagi kuan ko kanang kujabid. Kanang ngani siguro ni atong batiin guys ug kanang kuan na ta kanang minupos na ta. Grabe kanang labad kadyo og gabi nya murag di jud kaya sang lawas nga mobangon ug sadyo ba nakabangon nung ko mga alas 4. Mo to si Papa Edi nagkudkud og lubi. Kay mo lagi na kanang 9 ning order. So kinahanglan ba din na mo lutuan ang naim order guys kay basig mangluod sila ba nga dya ganahan sila mukaon dya di ni mo lutuan ba wala nga halaman sa lutuan dya mo lagi niyang mata pod guys nga kuan manuwa ko naka-edit gabi kay kaniyang mata lagi murag na hap na ni murag kaliwat man jud namo nga hap lagi nga na mo na nga kuan lang laban lang gyapon ta dya mo lagi guys kanang among kusina lagi hala maginan si Ma'am Bisminda nga basta na lagi ta dina kay kuan ako na lang maghinay-hinay ba nahinayan naman ni Papa Edi tigom-tigom nga na kay maikag na kunidya kay dako na lagi ka susag na gasto dani among kusina dya na dito ning message lagi na guys nga mga julenta ko sila tabang na dya sa man ang tabang tabanginin pa man jud ko kuan kanang naijang anak bitaw nga pirahanan og kanang katarata bata pa kadyo guys nanay katarata nya kami na ba pud liwat kay kaliwat ra ba pud binganay katarata lagi mo ni ang mata mo ngani pud na pero di man ni katarata guys kay salamat day kun ni Ma'am Cheryl Para sala kamusta naman ka kanang ija na ning pacheck up dito sa Dumaguete kuan kanang sa katiguangan la jud kuno ni basta magkaedad na ta murag mahap man jud kuno ta og mga tiguang na so mo ni nga hang mata murag malabo ni siya og kanang di na ko makita di na ko makaklaro og ladyo ba nya na di ako makaila nya na so usa pud ni nga maglabad og ang kanang sa pag-edit nya na mag-edit ta nakatutok ta sa cellphone sige pero laban nang gyapon ta guys kay mo na may katag sa Ginoo dya atong tawaten dya di man pugod tag as Ginoo guys nga kanang maglubog jud ko kanang mapundi jud ko ba nya na di kay bawo jud ang Ginoo nga naa pa koy mga taas nga buhaton na pa koy daghang kadto mga kinahanglan buhaton ano hindi ko ni siya kasagdan guys basta ampo lang ta kanunay pero karon mo wa jud ko niluto guys kay kuan nga nang asa sini pahuway kay murag kasi mapundihan jud kog taman samta nagatihang problema manang laban lang gyapon si Ruby Probinsyana kanang salamat ka jud sa inyong tanan sa inyong suporta kanang sa injuhang pag way skip na ning ang mga video kay dako na jud kadto nagtabang namo ja labi na ni Cristel kay napalay ko suportahan lagi si Cristel ug gira jud kumawas kalibutan guys ug kanang humanang ang mga anak ma-plaster na sila ba malipay na ko kay di jud ko ganahan nga mawa ko sa kalibutan nga wa pa na ma-plaster ang mga anak wa pa na sila ma-plaster og kanang makahuman og eskwela nga sila trabaho niya na baka nang hindi na sila mag ginahangnan o ginahan niya na dyan mo lang to guys kanang naining nga rin dyan na may duha kaning isa i-deliver na hanis barangay dyan salamat ay kaji ko ni Ma'am Lorna kanang followers din siya guys sa mga murato vlogger po sige na sa order hagdi ko kay ganahan lagi dyan hang bana murag sige ko ng pangala salamat ay kajo dyan mo duty pa man turon ang mga kuan guys kanang panday karong Blawa Bernice mo lagi guys kanang aron laki ang grasya jud nga gihatag sa Ginoo nga gihimong instrument si Ma'am Bisminda nga naingani ni among kusina laki ra man day kaadto ni siya guys kanang na sobrahan ra pud siya ka naatrasan ra pud dako ba kay among gi kuan man gud na kanang sa utlanan dya amo lang gilagpasan og sa kadupa ba para naiagihanan po kay naman ni mga utlanan ni among baydan ni kay ipat lagi na sila kay igsuon nga nagbahin so nanay mga utlanan dya salamat ikadyo ko ni kuan sis Sheila My Loves kanang message sa nagabi kay ngani kuno gidjahang bana kay niyang bana ni kuno pud kanang keep cook lagi kun kanila bana ni My Loves sila ka-remember mo ni Ma'am Sheila guys katong nakipag-meet na sa Molobis siya nga i-treat ko dito sa
katong niya to Manila ba pag asikaso na ni Tiri. Unya daghan pud kadto isang natabang namo guys, nagpadana pud isang LBC. Mga sinina, mga gamit ni Christine, mga daghan basta ang daghana. Daghan kadto sa gi-share na dyan namo. Salamat kadto nimo my loves diha amping ni Manila unya. Daghan salamat kadto ni dung tanan guys, labi na ni Ma'am Bitani nga mo ay pinagpasiar sa amuhang ay nagpa-tiles. Unya mo pinag kuan ay nanag mga panday day nangabot na. Nangabot ng mga panday guys. Unya daghang kadto nindyo salamat ninyong tanan guys ug sa mga tawo nga nagmahal namo, daghang kadto salamat. Istorya kay nangabot na ang mga panday, daghang kadto salamat. Ja, salamat sa inyong pag subaybay og amping og ampo tanan guys. See you my next video. Love you all.